Juan Kapitulo 14, versikulo 27 hangtod 28. Mao kini ang giingon: Ako nagabiling kaninyo sa pakigdait, ug ang akong pakigdait gihatag ko kaninyo, dili sama sa paghatag sa kalibutan ang akong paghatag kaninyo. Dili malisang ang inyong kasing-kasing, ug dili usab mahadlok. Kamo nakadungog sa akong pag-ingon kaninyo. Ako mugikan ug mubalik kaninyo. Kung nahigugma kamo kanako, managlipay kamo unta tungod sa pag-ingon ko. Ako moadto sa amahan, kay ang akong amahan labaw pa kanako. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Sa giingon ni Jesucristo diri sa 27, siya nagahatag og kalinaw dinhi kanato sa mga tawo nga ning tuo ug ming-ila diha kaniya. Ug dili malisang ang atong mga kasing-kasing, ug dili usab kita mahadlok sa bisan unsa pa man nga mga pagsuway nga atong maagian sa atong kinabuhi, tungod kay anaa ang kalinaw ni Jesucristo nga gihatag kanato. Ug diri sa 28, ug kita nahibalo naman nga si Jesucristo nagpakamatay sa krus para sa atong kaluwasan, nga si Jesucristo nagpakamatay sa krus ug gilubong o paglabay sa 3 ka adlaw na banhaw ug ningbalik siya ngadto sa amahan. Kung kita adunay paghigugma sa atong Ginoong Jesucristo, kita nga magalipay tungod kay sa iyang pagbalik iya kitang ubanon ngadto sa gingharian sa Dios sa langit, ug dili kita mahukman sa silot. Mao kini ang kamatuoran nga gipasalig kanato sa atong Ginoo ngadto sa mga tawo nga ning tuo ug ning salig kaniya. Daghan kayong salamat. God bless us always.